Kalay ko ng Diyos, nining adlaw mga kaigsunan, mga kaigalaan, padayon ng atong broadcast nining adlaw alang sa pagpadayon sa paghisgot mahitungod sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Nga diin sa mga miaging hisgutanan atong hisgutan nga si Kristo, adunay mga laraw nga nahitabo nga diin siya patyon, laraw sa mga ansyano o sa saserdote. O ato ipadayon nga diin kita magapadayon sa paghisgot mahitungod sa pagbudhi ni Judas, diin nahitabo nga diin kini sumala sa mga tagna nga diin si Judas magabudhi gayud kaniya. Kung imong tanawon matod pa sa atong Ginoong Kristo nga may palang untag wa na lang ni siya matao kini nagbudhi niya si Judas, matod pa niya nga ako ba kana? Ingon sa atong Ginoong Kristo sa imong gisulti. So kung atong nanaon mga kaigsunan nga diin si Judas, nakita niya ang milagro sa atong Ginoo, nakita niya ang pagkamaayo sa Ginoo. Apan kung imong tanawon mga kaigsunan nga wala gid niya makita ang pagka tinuod ni Kristo sa iyang pagkamaluluwas. Tungod kay naa sa iyang kinabuhi siguro sa iyang kasing-kasing ang tawhanon pa nga garbo o kaha do na pa siya tawhanon nga mga tinguha kay tungod niya na sa presyo nga 30 ka salapi nga plata mga kaigsunan iyang gibaligya si Kristo. Pagkagamay kaayo nga presyo alang kag Kristo, gibaligya lang sa 30 ka salapi nga plata. Nga kung imong tanawon mga kaigsunan, ang maong salapi usa kini ka butang atong hinumduman nga diin gibalik niya ngadto sa mga saserdote ug ansyano, ug matod pa sa mga saserdote ug ansyano nga sumala pa sa balaod nga dili maayo nga ang bilis sa dugo butang dito sudlanan sa panudlanan sa templo. Ito pa mga kaigsunan ang gibayad sa mga ansyano o saserdote kwarta pag sa templo. Nya si Judas mga kaigsunan sa diha nga nakonsensya na siya, iyang gibalik ngadto sa mga ansyano o wala na kini ibutangan to sa sudlanan sa templo, kundili matod pa sa ilang sabot-sabot nga ipalit na lang kini sa yuta aron mahimong lubnganan sa mga dumulong. Kung imong tanawon mga kaigsunan sa imong kinabuhi o sa imong ministeryo, ibaligya kas kauban nimong simbahan, unya ang palit bratora o nya gipalit sa yuta nya himo lang kini lubnganan na may minteryo igsoon nga dili gid ako. So wa ta kay balong unsa kadako ni nga minteryo ang napalit, pero kung imong tanawon mga igsoon nga andagan sa kalibutan niya ingon sa atong Ginoong Kristo nga moabot ang mga adlaw nga magtinugyanay kamo. Okay, iyang nakita mga kaigsunan ang dagan sa kalibutan nga din ingon ani gyud. Kung imong tanawon nga ang kaliwat sa bitin o kaliwat sa babay o nahitabo nga gihulagway kini sa panahon ni Cain ug ni Abel. Dito gipakita nga ang kaliwat sa bitin o ang kaliwat sa babay. Muna siya mga kaigsunan nga si Judas na siya nabilong sa nasakop sa kaliwat sa bitin. Nakita niya ang pagkamaayo sa Ginoo. Usahay mga kaigsunan kitang Kristohanon, makita na nato ang pagkamaayo sa Ginoo. Pero usahay ato pang ibaylo sa mga butangan niya sa kalibutan. Atong biyaan ang pagpangalagad sa Ginoo, atong biyaan ang atong mga talento nga naa sa simbahan, butang pananglitan gitaris ka, magwali ka, song leader ka, biya ka sa simbahan, aron lang yun nga imong isakripisyo si Kristo sa imong kinabuhi. Mas nindot mga igsoon nga namatay ka tungod ni Kristo. Mas nindot nga imong isakripisyo ang kalibutan para kang Kristo. Si Judas, iya gisakripisyo si Kristo.
gibaligya para makakwarta siya. Ang nahitabo si Judas naghikog. Di makaya siyang konsensya nga si Kristo ay sala. Unya unsa naman na nahitabo naman. Gidakop naman siya mga kaigsunan. Unya gisakitan siya kay iyang nakita si Kristo nga wala gisala. Matod pa sa diyang paggidakop na si Kristo. Matod pa ni Kristo, mura mamong nagdakop o kriminal, nagdag mga puspos. Kung imong tanawon mga kaigsunan, no? Ang hulagway sa kamatayon ni Kristo daw kriminal, makasasala nga diin, moabot sa punto nga dakpon siya dadag mga puspos. Pero ang mensahe mga kaigsunan, inana ang mahitabo sa Kristohanon. Kung kita mga lagad sa Ginoo, maagihan nato ang daghang mga latigo, no? Daghang mga pag-antos sa kinabuhi pinagi sa daghang mga pagsulay. Pero ato hinumduman sa atong kinabuhi mga kaigsunan, mga kahigalaan, nga diin ang mensahe sa kamatayon ni Kristo nagda sa atong kausaban ug kabaghuan sa unahuna nga dili unta kita maparihan ni Judas nga si Kristo atong ibaylo sa atong mga pangandoy ug tinguha sa kalibutan. Pagkadaghan kay mga kaigsunan sa mga Kristohanon, no? Kung imong tanawon bisan pa man ni Isaw sa iyang pagkapanganay, iyang gibaylo ang iyang pagkapanganay pinagi lang sa usa ka panaksang nilugaw. Sahay mga kaigsunan ang atong pagkakristohanon mabaylo, no? Ang panghitabo sa kamatayon ni Kristo mga kaigsunan atong hinumduman, naghatag nato dagkong mensahe. Nya dayon mga kaigsunan, sa diha nga si Kristo gidakop na ang mga tinun-an nanagat. Si Pedro nga grabe niya nga panansag, pangandak siyang kinabuhi nga, Ginoo, kung doon na may mapatay nimo, una kong mamatay. Muna nga sa mensahe ni ana, dili pod maayo nga sa kinabuhing Kristohanon manansag ta nga Ginoo. Daghan sa mga Kristohanon mga kaigsunan nga pastor kanang nindot kay mga lagad sa Ginoo. Nya kanang lami kayo ang pulong sa Ginoo. Ako ning isaad sa Ginoo nga dili na kumuhunong sa pagpangalagad, pero niabot ang bagyo sa kinabuhi, mga pagsulay, wa na makita simbahan. Usahay na makisunan nga naman, kulang ang atong pagduol sa Ginoo. Kulang ang atong pakigrelasyon sa Ginoo. Ug labaw sa tanan matod pa sa atong Ginoong Kristo, kulang ang atong pag-ampo. Usa ingon siya, pag-ampo kamo sa walay hunong. Pag-ampo sa walay hunong tungod kay ang pag-ampo mao kini ang atong galamiton aron nga kita makapadayon. Anawa mga tinunan way ampo nga tulog nagnanga paabot ni Kristo dito ng tulog ng laway sa kinatulog. Say mga Kristohano mga kaigsunan atong simbahan himuon naman nila na nga katulganan. Muna nga mas nindot siguro mga kaigsunan nga sa atong pagsimba din ato gamiton ng tulog-tulog. Kay ang pagkatulog nahisama na sa pagulagway sa mga tinunan nga nanagan sila panahon sa mga pagsulay. Wala silang padayon sa pagsunod kang Kristo. Kaya nga naman mga kaigsunan, kita nila nga maapil maging sila sa pagpuspos niya itong panahon, maapil sila sa pagpalansang sa cross. So, nagan sila. Nangang mensahe mga kaigsunan sa kinabuhi ni Judas, kinabuhi ni Apostol Pedro, naa siya mensahe sa atong kinabuhi. Usahay, dili taangay mangandak nga, di naging ko madala ni sa mga pagsulay. Dili na ko mohunong sa pagpangalagad. Di na ko madaog kay liko na ko. Pero ingon ni Apostol Pablo, pagbantay nga ikaw ligon kay basig matumba ka. Ug matod pa ni Kristo kang Pedro siyang pasidaan. Ngayon siya ayaw paginana. Nga una kang mamatay kay nako kay karong kagabion sa di pa mo tugaok ang manok, gilimod mo na ako sa makatulo. Na nga side so dili makatarunganon sayop ginang mangandak ka nga ang imong pagpangandak matod pa sa Ginoo ang imong pulong gamitan na lang ang uo ug dili ayaw pangandak na nga niabot ang panahon nga si Pedro nagalimod yun
daghan sa mga tinun-an sakit kayo nga nga atong makita nga sa imo usahay nga pagkakristohanon talikdan na ka, biyaan ka, wala na mo simpatiya nimo, muna gibati ni Kristo nga asa naman ako mga tinun-an, nawa naman ako naman lay mayan siguro ni mayan tatong daghan ang gipangbunalan kay dili tanan bunal mo adto kang Kristo. Una nga usahay mga kigsunan diha sa simbahan, no usaray mapuspusan kinanagan ang uban bitaw. Ato inumduman nga grabe ang ministeryo ni Kristo ngadto sa iyang kamatayon. Gidakop siya nga daw tulisan, unya gidakop siya pinaaging pagbudhi o pagbaligya niya. Ang iyang tawag ni Judas higala pa yun. Kung ako'y tawag kong higala sa Ginoo igsoon, nindot gid kayo, no, nga kita tawag sa Ginoo nga higala sa Dios. Ato pa si Judas walay sekreto nga wa ibutyag sa Ginoo kay higala, pero nakahimo pa gyud siya sa pagluib, pagbudhi sa atong Ginoo. Na nga dili nato mahibun nga dunay daghang mga Kristohanon nga nagabudhi sa atong Ginoo. Muna siya ang kinatibuk ang daghan sa ministeryo sa atong Ginoo Kristo diha sa kamatayon. Apan daghan pang mga butang mga kigsunan nahitabo sa wala pa siya moadto sa kamatayon sa cross. Daghan na mga saksing bakakon, no, daghang isinggit ng mga saksing nga bakakon niya atong panahon na kung sa imong kinabuhi, kung daghang dahil kaso nimo niya, kita nimo nga imong mga silingan, parinti, kadugo nimo, munay mo singgit nga, muna siya, nagsaksig mga bakak sa imong kinabuhi, sakitan gid ka kang Kristo mga kigsunan, iyang mga kadugo kauban simbahan na nagsinggit sa mga bakak nga mga pagsaksi sa iyang gitawag pasaka nga kaso alang kaniya. Nahitabo nga sa dihang nadakpa na siya, mga kaigsunan, dunay nay daghan nga mga nahitabo sa dihang nadakpa na siya, dunay nay musagpa sa iyaha, sumbagon siya, luwaan siya, unya moingon ang mga tao nga tagnaog kinsay nagsumbag nimo, tagnaog kinsay naglaparo nimo, tagnaog kinsay nagluwa nimo. Mga kaigsunan, may lang tatog ang nangluwa nakatutbras ug wala na nga lisod kayo mga kaigsunan ang Kristohanon kay daghang mga pagsulay na posible laparohon ka, sumpagon ka, luwaan ka sa kang Kristo nga kinabuhi. Nahitabo niya ang maong mga butang.